Mga kabaro, no? May buntag na po mga kabaro, no? Karon mga kabaro, nakagila, nagbayad ng Pepsi ka ay Coke gabi o kung ano mga kabaro, no? Coke o Pepsi o Royal mga kabaro. Nya. Napani di pa situha mga kabaro. Pagtaso lang ako mga kabaro. Uy. Tindahan nila dito mga kabaro, no? Sa ilaha anti Ilocana. Ito po dito mga kabaro, no? Og hawi po ni siya mga kabaro. Kinahalan siya. So, anak ay. Inahan mo ito mga kabaro. Ilaan mo ito. Ilaan anti Ilocana. Dito na ito ni uli mga kabaro, no? Samtang gauli ta. Baktas niya. Vlog mga kabaro, no? Afang oras mga kabaro, no? Alas 9 sa buntag. Sumpay gano'n. Sumpay nga po ni mga kanina mga kabaro. No? Ito ang vlog nila. Lalayo pa po ito mga kabaro. May pabo mga kabaro. May pabo mga kabaro. Pabok. Kulok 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 kulok. Kulok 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 kulok. Ah, tila ang kulpanoy. Tara siyang kulpanoy. Kaya kita ito. Ito magil ang kulpanoy, no. Hey. Hello. May buntag. Hey. May buntag. Cool. Ang cool. Hey. Cool. Cool. Magpuli ko sa basyo. Dito magpuli ko basyo. Dito. Asa din man to ba mo? Magtatay sa shot. Ha? Biyaran ko lang isa lang ka shot. Ayaw. Mutilaw ta. Ayaw. Ha? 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 O sa mga? Bugas? Pero ara ka to ba diha? Ay na, isa lang kasi at ako kaya mag-uli ko sa basyo. Isa lang. Hindi, guro, tingnan makaya kay ano to, yung aslong. Aslong ba to? Kaya magbalik ka. Ay lang. Ay mo sakay, magisakay lang ko diya be. Dihin ka, ila kuan. Ila, kisa na? Kali. Kana Ilocano? Oo. Ta? Sakay lang ko. Imo ni motor call? Imo ni? Abaw ka nami manani oy. Wala. Kanami manani gol. Nasi ang gol panoy mga kabaro, no? Ang Ha? bakal ko 14. Bakal taog. Amo ni, palit na ako. 14 lang? Oo. Alin sa baka? Oo. O kanami ani. Importante mo sarili kol. Oo, siyempre service lang yun sa sir. Ay. Pang Ha? anong tagulay sir mo? Pang libutan tawag gulay sir. Ha? Libon-libutan na tong gulay. Layo pa dito ila ko ano? Palitan ka limot-libutan bulay. Ay kini libon-libutan bawal. Ay, mabalik ya gulay. Oo. Ah. Kayaan ko na ako ni palitan na ako mga kwarta, palitan na ako go top down. Arito nga tungguan. Dali lang ka magbakal. Model mo ko bakal. Isa hindi ako. Dito ta. Dili ako ko bakal. Adi ka bakal. Ay saling kasra. Sarado man. Ari di. Okay. Ako na ibili ni. May bukas na nang. Bukas. Call, yuli ko ni call. Naani siya di pusit. 20 size. May sir. Palitan bukas sir. Palit sa ka? Uy, nagbungpas mas mo. Nakabukas pa ko na. Kaya ang bunari, no? Pidro lang. Ha? Pidro. Pidro. Tagpira, no?
Damo gibulak sila ano. Kung sir, siya mo mama ni mo nga uli. Oh, langgaw. Dito na daw sila magbakal sa ano sa tupi. Dito na. Asa ah, lumulok tupi. Dito lang ang bakal daw. Oh, dito na daw. Sana na dito na tumugol ba. Rose. Ay, pala di ko lo damo gasolina, full tank kid. Bo ka. Wala, basta kung sila daw. Soft drinks na ko? Ha? Soft drinks ka? Siya. Kumahaw. Si ako ko'y kamaw. Pan. Yan sir. Yusi. Kasi hindi, wala mo ko pinigilyo. Uy, ko na panigan nyo? Ano man? Inom na lang. Gabi yung tato. Ay, taga Wala mo ko kita. kay ring sa muda, ngara muda. Ay, taga kita gabi. Wala ko kabalo. Stilan. Wala kabalo lang mo ngara muda. At ako gabi kanto. Kul namin, patingog ang motor mo kul ba no? Mga nang rin, ano naman daw kanan. Pero okay pa namin pa, bugnaw. Tagpila kayo no? Balik. Apo ni mama mga kuwaro no? Yang apus pagigagawa agawan. Anong? Yang apo. Na, may pagid ba? Kol, pila ni nakabulan sa imo kol? Uy, ano pa lang mali. Uy, mauno mga sinimana sa ako na. Ay, wa pa si mana ni? Kanami at sarili ni mo kol, wala na kayo naon nga baylanan mga bulan, no? Tas, Ano? Bali, 5 lang ang 5 no? pila bakal mo ani kol? 15? 14 lang? Kanami man. Ha? Sige na. Nya full tank kid gasolina ba? Hindi kayo yung ano ko na Pero tipid sa gas ya kol no? Siguro yung mga gasolina daw. Ano pa man sa gasolina. Oo. Pag palit na ako anan ko naman ni ano. Ay mo patay lagi ha? Ha? Mo patay lagi ya? Dugay siya, mapatay. Oo, mo pag Pero nami kol kay sarili kol ba? Di magkadto ka sa surala, hindi ka na magkuhan. palit na ako ni sir, magkano yun? Unsa na? Ay sticker? Hindi, may ari nga palit ba nga nang Ay lai lang kata. gas blaw lang kagi guro gasma ni. Kay Oo. ika tatlo na ko ka nakapalit. Pero nami gid siya bagay kas ba no? Hmm, Wala na bay, wala oo. na hunanaon matagbulan. Toyo ko galing ko tagang paliton ko madya. Oh, tipid na po di. 125 ni 100, 100 lang. Oo. Tipid sa gas ni. Toyo ko tagang ko sir ano, bakron ko tong badya kay lintong miyang badya be kay ano ba galing ito. Pero okay na yun, tatapos lang. Si Otol man atong mangutong ang nag-transaction siya na. Ano na kol, itin suwil mo na kol? Natin so wala man ako na. Di itin suwil sa daan kasi ito wala lang taon tabi. Bago man, di Ay, makaya hindi ko. ko kaya. Kaya sila itong tagiya, bago daw din sa wheel. Oo, kung diri lang 3 months Joel. Every 3 months ilang kahubsan. Oo. Basta lantaw yung wheel, lantaw ko daw. Kung di aga daw sa inyo tol, kung di wala pag-aanda mo, abrihan mo kung lantaw. Amo ka, dabo kong wheel yun. Ah, damo pa gid. Ito dapat yun, ilantaw lang tao mo kung may climb na sa ng wheel. Oh, ayaw pahubsin ni. Kay Ito yung na sir, pakitaan ako, ano, guba lang yung ano ni sir, oh. Pero Guba, okay lang, pagpalit na ako, gulay, ano ni, kay guba ning yalak. Banta ko guro, yung langkat guro nila na kay, kage guro nga yung, tawag lang nga yung yalak guro ni sa, dati guro na lak. Yung guba na lang nila, oh. Buhay na Oo. oh. Pero grabe ka limpyo. Ikaw nagwasing ra ni. Ate man kay nimo ba? Oo, taga-aga ni, ano na ako, Trapo. trapuan, banyusan ko ka uwel. Oo. Mayad din siya kul kay wala na kay bayron nun ba? No? Oo, mura na. So kung sila nga isipon, maggulo-gulogan ka sir. Ay kapoy kay ma embargo pa. Kakol na sa Kung way ubra may embargo pa siya kung way ubra. mga tren ko sige lang, bahala na nga. Oo. Daan-daan ka, portante. Sarili na way bayron nun. Huwag ka na sila nga. Pero ang i-restro ni dugay pa ni. Oo, dagad. Huwag pag ito, huwag pag ang trabaho doon. Pag kanami man. Huwag trabaho sa lidan, kaya mo lang. Oh, at least Tamataba lang. at least magadto sa ano sural la mamalingki nanay service ba. Kompleto man ko na mapili. Balik kay expire lang sa tuig yan ano ng Pero na rin yun ani.
nga sakon ngalan. Oo. Way pa. Okay lang, yun, pero inyo makasalain. Kaya nga, ano sila nga, sa katuwig ang straw yung spare. Sa katuwig. Spare daw. Yung mga sin ko. May ano nang, kalamay din nang. May tagpilang kalamay nang. Kalamay, bitsen. Kalamay. Bali, 20 lang guro nang. 20 lang baklon ko. Tagbitsin. Reksuna yun. Tugon bilis mo kaya may ara bilis. Ay, ara dyan, Ismi. So balay ko may ara sa Agaw bra si Ismi mo, Kol? wala. Agriin man siya subong? So balay dito sa mo taran ko bunga bako sa parte ang yuta. Kaya yung tindugan ko to ka balay. Kamay lang mga atop ya. Din man ka magbalay, Kol, dia lang? Dito pa sa lapit sa highway. Ala, nami, daa. Oo. Nandiris balay lay man yun. Dapat na. Amo na lang, away ko lang yung guba ng amwa din sa mga balay. Kaya po rin kaso nga mag-away kami, may pulian ko. Nakagiri plano, Kol. Amo na ikaw ay kung yung kaso lang ko nga mag-away kami, may pulian ko ya. Oo. Iyak ya balay mo, iyak ko parte sa buguto, sa ilang sariling magulutod. Oo. Kung duta nga yung tindugan ko balay ito. Amo na lang kung away ko yung guba dire kay tapos mga bayo nga iban, dala dito iya. Yung iba na balay. Oo. Kung kaso nga lang ko nga mag-away kami, pulian ko ya. Bago ba yung dalatan ng itong ako ng mga gamit, ng mga kabiro, mga ano. Ay, amo lang, dia lang. Nasa likod ng mamang. Para sa balay ko dati. Ay, may daga. Bastante. Kung saan siya pakaon sa kuwan? Sa Yara gya po di pakaon. Kaya, kaya. Carabao grass. Ayun sa nga sagbot ni. Kaon sa ilaga. Kaon sa ilaga. Kuan kining si tawag ato. Rabbit. Itong rabbit po no. Rabbit. Ug kini sa Jinya Pig. Oo nga. Ang mga nampay kanina kaunan. Ano ni lalaki, babae? Bye. Babae ni. Pila na katuig siya, Kol? Ang bulan na katagay, yung palit mo lang ni Bayaw ni. Hindi na palapit sa kaya panipa mo na. Aga pa di pa daw kabayo. Kahit sa sungay yo. Kahit yung sungay niya oh. Oo. Pero na ipakita sa imo din video ay makita ito sa mga Davao. Oo. Masaya na dito, kita ito karbaw dito, dali damo karbaw. Damo. Kita ko dito Davao mga takyan. Mo man yung paragis? Paragis ng sagbot? Walang tiki. Lag na, may teke pa. Buguya gini mo Kol ba? Bitsen kay ano lang, ang Kalamay. kalamay. Ito na. Para sa babae. Para sa babae. Ngayon, padala yan. May tagpirang bitsen mo nung ano nung. Pwesa ka nang ko nung. Bye. Ito na nung. Ay na, magaling lang yun sa butong mo. Nara pagid butong. Pangawid. Sila kabuk bata po Kol. Nakabilog, kabuok. Dako na. Mga taas pa sa pa. Ay, dako na di ay. Laki. Buktong. Butong. Wala. Wala man sundan kay kapon man ng
Dili na kagi. Ay, gilaygit na. Siren, Okay, sarian. sarian. Dako nga babae. Gamay ang inagyan. Ah, Gamay ang inagyan. Kung nagdili nga, dako ang iyang abre. Dako ang lagyan ko sa siya nagagi. Asa dili. Buhay sa sarili. Hindi po galing ko sa... Hindi ako na bit-bit ni Nicole. Hello ka. Nagbakal ta katon nga kung lanon ta kay bala nga white tag, you know. Pila ka kilo Nicole? 5. 5. Hindi kay go di sa akong ubak ko. Oo, hindi na. Hindi na. Hindi ko no. Pero mayad kul kay ara ka na sa na motor kul. Ano lang gid kul, maintain lang jud sa oil. Oh, ingon ka ni mama ni mo nga ano to, linya ko din na. Halin din sa baka. Oh. Mm. Ito ko. Sarili ta nga indumanan ba. Oo. Pila man halin baka mo kul? 45 to bigya ni no, bigya nila. Kiri mo ato. 20 lang ako ato. Ay to nga. Oh. Pero okay lang eh. Pila man ka tuig bantay mo ato kul? Lagan ko mga pagka palit na mo natos kay nunoy nga ano to bagong lutas. Oh. Bagong lutas mga sobra mga isa ka tuig guro. Oh, sobre sa katuig. O te naka danan dako sa ko nakabata ano Oh. ba tukat ka man amo nga magulotod na sir. Oh. Doy bulos-bulos wala. Mm. Oy, Bapo ginapay ni Angkol. kamo to nga siling ko. Ha? Nakabata na bali ka 5. Oh. Kalima na sa nakabata. Sabi kalima na sa mga bata na sakon. Oh. Kasi 5 na katuig eh. Ah. 5 na katuig. Taga di ba? 5 na katuig. Oh, pila na hindi makatuig eh. May nakaparte kami isa ka buok. At least kung may ara ka na mo tol. Kamu nang ano ko na amo na dumanan ka sir. Oo ah. Uy. Amo na yung dumanan. Si Ante. Oh, mama ko kid. Amo nang mama ko kid nga ano. Hey. Go. Hindi ah. Hindi magpaak sa ako na. Ang magad ni Lola. Nay, may buntag. Oo. Lini butangkol. Ano ka mama na, mama ang liok lang, mama. Oo. Ano? Mga kanto kay no, kanto kay nili. Uy, magsali be. Ito nga alin sa maguli ka botelya. Kau ni kabutilya, nay. Nang nini, yung Joel. Hmm. Oh, ya to kay dito man sarang kuno. Kay sali way tawo ko. May tao. Ato to sir, sir. Ato ba ko. Isa lang ka baso kol. Isa lang ka baso matilawan na ita. RRC. Anang ano? Ba? Ay, ya. Pedro. Wala ko bugas ko. Sige lang. Panti may ara ka nga anak. Ya mo to no, sir. So, parang kapabot ka. Ito ba? Hmm. Balay ko nga, original ko ang balay, sir. Oo ah. Original ko ang balay. Hindi mo natin ko, ko lang yung guba ang balay ko. Kaya Oo. ko rin ka, sumaklian ko din. Bitaw ko mag-away ka mo ni. Mano na Mario? lugay na na? Oo. Oh, talagang makaya mo na siya. Anapin sila sa kamot mo, sir, oh. Yan din daw. Ayaw, isoke ba? Silang. Isoke lang. Kung makaya mo, ano? Oh. Di ba na eh? Suka na gid. Nakaya pa. Oo. Hindi na makaya. Immune. Hindi na makaya. Lalang na. Alang naman. Aslong na, oh. Aslom. Ote mo na, hindi na makaya eh. Immune. Langgaw na gali. Langgaw, oh. Oo. Pero, say mo. Aslom na gid. Ay ba, inom na sa tan sa kaga, ano, baso, lingkod. Tawag siya. Sino ni ba sa umani dirikol? Huwag mo rin umana, mo parte niya, ariyo, kay mamang, ariyo. Ha? Akala diha akol, inyo na diha akol. Huwag mo tatlong sinisan nyo. Ariyo, tatlong. Amoy kay mamang parte. Mm. Ari, kay Jerla. Mm. Doon ko,
kung ano lang parte. Ang toka man sa buong daw yasang magulang namon nga ano na ang toka. Ah, tuka. Iyahang kuan. Siya ang magtanom. O sila. Oo. Dudong na dudong. Oh, dudong. Bayaw nga dudong. Kol, salamat sa pasakay sa imong motor, Kol. Nay, oo. Uli ka mo karon. Oo. Ato na ka, Nay. Salamat kayo tingnan mo Oo. nanay mo lulagan mo. Ano? Oo. Kol, ato na ko, Kol. Say oh. Oo. Oo, ba't siya mo ko to? Oo. Ah, kabaro, ano, nauli na akong butilya no niya. Sakay na lang po ko ang Kulpanoy. Oy! Agi ko ha. Oy! Ano pangalan? Ha? Ono? Ono! Si Ono og si ha? Katsu? Katsu! Agi na ko ha. Yung mga kabaro, ano, Oy! Oy! Nauli na ako ang ano mga kabaro. Nauli na ako ang Oy! Nauli na ako ang basyo mga kabaro. No? Huwag karon mauli na ang balay. Laya punta sa mga kabaro, no? Laya punta sa Banga mga kabaro, no? South Cotabato. Eh. Ah, dito gali ang ano? Pata. Di nun to. Hindi ka ito kapalupok. Okay, kabaro. Hindi na mga palupok mga kabaro, no? Pabuto. Kana ang gitawag sa muwag lantaka. Mga kabaro. Uy! Ay, hey. Nairo! Na? Hi, te! Nairo, te? Gasyong. Ah, ito nga pabuto, te. Ano daw? Lantaka? Palupok sa ano? Oo. Palupok sa umay, Oh, pispis. ah, pis-pis? Oo. Mm. Ano, kwan sa ano na? Sa Pwede ko kapakita dito, te? Luis si Jimboy. Asa yun si Jimboy? Ah, wala si Jimboy. Ah, ayan na lang, te. Ayan, te. Saan? Dulo, punta ka sa Basakan. Ah, dito di sila, no? Ara. Oo. Siring sabihin. Ah, ako lang, te. Magkanto, te. Ano? Ay, kwan na, ano, Ay, turo? magtanaw daw sila kapalupok mo. Ah, turo? I-video nila. Sige, salamat, te, ha. Ah, lantaw, tato. Ah, lantaka ka kusugman. Ano to, lantaw, tato? Ah, balos. Unsa siya? Unsa iyang bala? Flying Tiger. Ah? Flying Tiger? No, mga kabaro. Flying Tiger, ito ang ngalan nga. Ang ano, are. Ah. Ginasagol sa pintura. Sagol sa pintura niya. Are, itong ginasagol lang nila sa pintura, ha. Tapos, Ay, ginaana. Sige daw, dili ta dapit. Dili ta dapit to. Lantaw ko lang. No, baro mo. Butangan siya og ana, Flying Tiger. Flying Tiger. Tapos, Unsa na siya kanang lata? oo. Ay, higtan. Yung butang, kumulupok. Sila, sila. Kusugaw. Ano din? Ako na to. Sige, butangi. Asa mo kumugunit sa kanang kuan? Pisito lang to, no? Sige ko daw. Kuratan ako eh. Kusog kayo. Hadlok mo boy. Ay, madlok mo ko. Load ko. Ikaw na lang. Sige daw, ikaw daw. Kusog uy. Unsa ka nila tawag sa inyo na? Lantaka? Okay. Oh.
Tawag na nila diri buga. Buga? Ah, sige. Salamat wa. Yan mga kabaro, no? Akong tayo mo try mga kabaro, no? Pero mahadlok mo mga kabaro, no? Moto nga. Wala ko ni try. Buga ni tawag to, buga. Buga. Silingan ni mama din mga kabaro, no? Ilang mga silingan. Yeah. Te, salamat ginti ha. Kusuga dahil sa kung ano eh. Lantalan yan. Oo, kusuga no? Salamat eh. Koy, salamat kuya Koy. Salamat. Sige, sige. Yan mga kabaro, ano, palahin to. Kusuga rin ato eh, buga ang tawag mga kabaro, no? Buga. Sa Daria, buga ang tawag mga kabaro, no? Buga. Luy! Ano na to? Ano na? Ido? Ma, giuli na ako ang basyo. Giuli na ako ang basyo, oh. Sa kusog mo na ito ilang palupok ko eh. Ang tawag dito, buga. Dito po ko halin nila ako ni Uncle Panoy. So sa ilahang yang langgaw eh, dili pa aslong. Dili aslong yung langgaw. Tatlo lang ka bulan, di pa kayo ma-aslong yan ang daw. Wamay ko ano, ay tungog. Why man yan tungod ng daw diri? Ah, wala na tungog eh. Pero mas namin, ma, kung may tungog man, no? Ako ta nang higda ng kwan ba? Asa man? Ikuan ba ka ng ano? Nyo, akbara, no?